bijuwi. Ako bijuwi. Ataya ni medyo malamaipit juga ni ba? Kita juga kaway ni ron. Tagaris naman ka. Uy. Ataya ni mo oy, anga oy. Oy, so. Ataya gidoy. Sa baasad oy. Simi malaipit man sa taani. Iploy asa naman pug ka. Ligi oroy kanahan. Asa ka uy? Nasa kadi-kadi balot, girl. Ataya. Mag-chinspin niya naman sa kuno sila. Nya, Asa man ang Rosalinas ba? mo bitaw ni diri. Ang mo ni Dapita. Nabuta na ka? Nas bukid. Bukid ba uy? Anga, oy. Unya, pwede na kumusulod. Unyara. Yan nasa kay pangutana nimo. Unsa naman sad? Mukha na sa kagbalot. Asa di kagikan? Ay, gikan mo ko sa sweetin, good. Kababa ka? Unsa naman sad? Patiya dyan magnaong oy. Patiya dyan magnaong oy. Ataya na mabalot, girl, oy. Anga, dyan mo, oy. Simi malaipit mo sa tarinig Dapita. Ah! Unya, mauna na yung Rosalinas. Oh, dagkay kang bayot diri. Bayok na 150. Ah! Unya, masulod ako. Let's go. Anga, dyan oy. You can go back, I'm sorry, I can't be perfect. Oh, bye. Oh, bye. Oh, bye. Oh no! You don't understand. Oh, bye. Oy! Yun. Oh no! Oh no! Kahit sa kalayan ng ligaya. Oh, bye. Oy! What? Anga, oy. Simi malaipit siguro nga mga girls, oh. Ayan. Simi malaipit siguro nga mga girls, oh. Ayan. Oh, Jud. Buka na kinaling usahay. Maraming salamat sa mga nag-sponsor. Simi malaipit siguro yung mga girls. Kasama ko dito si Balot Girl. Balot girl. Ayan, medyo malamaipit juga ni ba? Kita juga kaway ni ron. Tagaris naman ka. Uy. Ataya ni mo, oy. Anga, oy. Anga, gidoy. Oy, so. Ataya, gidoy. Anga, jud ba? Na, jud, may sa 7-Eleven ba? Kita juga kaway ni jud. Anga, oy. Tulong pa ni bay. Anga, jud mo, oy. Muar mo karton. Ano man
Jud ka anga jud ba? Si may malaipit na kunin mo. Pre ko kuan ba? Oh. Uray!